pag-una gin akong kanang baligya is kandila pa to siya kay mahal mo kitong kandila sa outlaw. Ako nauna ko nga dili man maayo. Mato nang umpra ko barato 4 tong kuwato nga baligya ako sa tag 5. Nalang ko iti sa uban kay tag 15 man to. Mato baligya ako tag 5 ay at least na urot. Kasunod kay nihit nam kay tubig ato mga pila na kadlaw like pagsugod na mga December 19 nihit na kay tubig. Ya, mga baligya sa uban kay tag 30 mura sa nalaing nga. Salamat sad nga naini ko anak ko nga iya kong gibaligyan tubig nga tag Gis. Nakato nga tubig is wala na lang ako nagpapatong Gis sa akong baligya to para sad makatabang ko sa magihaw niya. Mato pagpaligya no Gis ni anak ko uban nga dungdung 30 na natun kay para batas ta tanan mahalin na bitaw gyapon na. Sabi na ako nga dili sad na maayo ya kay panahon ron sa kuan tinabangay. Ang may na lang sa niya ako nung makatabang ko sa gihaw. Makaginan siya ng tagdamay dun. Mana okay na kayo. Oto more to dito nagsugod tanan. Okay, ginagmay imo ha is original price 10 pesos. Okay tubo ato. Sa tubig wala gyud ko nagpapatong ato kay kibaw mo gyud ko nga inhanglan kay sa tanan niya. Isod man kayo magpalabit ang papresyo, kay magabaan na taan na. Pero katong tungura nga mubuhi mong presyos kandila og sa tubig nangasuko ang imong mga Nasa ko sila kay dili ko no dili mahalin nila ha. Mato nga na siya nga yang nga ipareha na lang ko na siya presyo sa ila kay puslan man ang tao mohat na lang kay walay lain. Pero ikaw wala mo butang sa mga una. Ningon di ko nga dili lang kanilang amo ang amo nga makatabang lang ni baski sa gamay lang nga pagi. Okay kato kita tanan na biktima sa bagyo ikaw. Kumusta man inyong balay, iyong pamilya? Sa among pagkakaroon among balay wa gyapon atop kay di ka na nasunog among balay manakaron gubot pa kayo to. So nabiktima sa bus bagyo ikaw mismo pamilya nimo? Biktima sa bagyo, biktima sunog. So nagkinahanglan jud unta kag kita pero ang imong giuna ang tabang sa imong mga isikataw? Dahil ningom sa dak mama nga tabang na kay salamat sa mi nga ang among pugpong diya kay medyo ni kusog-kusog sa siya. Pero kanang pugpong ko mas mahal ang baboy, wa din na namo pasakay sa gyapon. Mato nakauna-una mi nga maninda big tubig niya, di na namo patungan. Okay, so sa pagkakaroon, kumusta man? Napabay tubig kay mo magkumpra, kandila mo magkumpra, ibalik Sa yan. pagkakaroon ang kandila na lang kay ang tubig sige pa kong kontak niya. Sige sa saad nga deliveran daw ko wala pa gid gyapon deliver. Okay, so kung doon na yung supplier, Michael, nga mo hatag silang produkto dire, imong ibaligya sa mas ubos gyapon nga presyo. Makalaw Makalaw ta. gyapon yung presyo sa di gyapon papatong nga mag-limit na sad ko like lima ka sa kataon ni mga tubig na lang kay paglas mo baligya na mo na mo palit tag 100 ka buok di man ibaligya ara gyapon nila mahal. Nakakuan ko. So doon na yung mga opportunista gyapon nga mga buyers nimo, ha? Ilang paliton og kuan 12. 12 ilang paliton o niya ibalik 100 kabok ibaligya po sa uban. Baligya po nila mahal man nakaingon ko nga lima lang sa kataon like sakto ra pag-inom. So kato nga suko nimo nga mga kapareho nimo ng negosyo sa may imuhang kuan gisulti nila. Oto anak ko nga panahon gid sa tinabangay di ron panahon sa negosyo sagdi lang ko mo ni ako importante iya lang kaninyo makatabang lagi ginagmay kung kita tanan magtinabang balag ginagmay ang kanang ginagmay mahimo ginanda ko kung kita tanan magtinabangay. Bitaw no o niya unsa man antod karon nasuko gyapon o ana. Antod karon kay sila naman lang say na maligya so pabor pa nila. Wala pa makoy tubig. Okay Michael, kamay background unsay imong trabaho? Juan kanang merchandiser ko sa Robinson Easy Mart. Nya na namoy trabaho or Sa pagkakaroon kay day off na ko. day off niyo so balik trabaho na kaugma. Ugma trabaho. Okay, kabalo na ba ka nga nag-viral imong post? Lagi na shock sa gani ko nga. Wala ko pa signal ato buo ko nang ano ko silingan nga oy viral na ko ng kamato pag tanaw sa Facebook. Ba't na shock na siya. Pila na ka-share karon? It's 18,000 sa Oo, 18,000. Sa imo lang na ha nga post. Okay, unsay purpose nimo nga imong gi-post ang katong i-post ko na ko like para pag-amgo sa uban nga pareha na ko nga naninda nga dili unta magpasako sa presyohan tinabangay lang tatanan kay sige tag post nga bangon Cebu yaman ang tubig niyang baligya porting mahalaw saan pagbangon tinabangay lang kita ang tanan. Okay, Michael, lastly unsay mensahe nato diha sa pareha nimo nagnegosyo o katong kumapalit? Para gina akong mensahe nga unta para makatabang ta sa ubang tao dili na to i-take advantage ang itabo o sakto ta sa pagpaninda kay palabit at pagpresyo mabalik ra gyapon sa ato ato lang tinabangay ta ninyo sinagtanay kay lisod pero panahon na kasi sa gamay lang nga paagi mudak ko ra gid na siya tinabangay ta tanan. Okay, daghang kayong salamat Michael Monternel ang nagpakabana sa isig katao na maligya pero imbis patasan pa
yapang ipaubsan ang presyo. Thank you so much and God bless.